DXDC Radyoman Report. Generally peaceful o normal o walay nakitang problema sa gipatuman nga security measures sa unang adlaw sa bar exam kagahapong adlaw sa Ateneo de Davao University sa Senior High School sa Bangkaling, Siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Police Captain Hazel Tuason, ang ating pamaba sa DCPO gibutyag niini kakapin na 10,000 ka mga bar examinees ang nitik kagahapon subay sa datos nga gipagawas gikan sa Supreme Court. Sigon ni Tuason karong adlaw nga Huwebes pitsa 24 ning bulana magdugang og 100 ka mga personahe nga mga basic internal security operation course kung nga BISOP nga mutabang usab sa pagbantay. Noon gipasabot sa opisyal nga hugot nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan sa DCPO uban ang Task Force Davao ug ang mga law enforcement agencies nga mutabang sa pagbantay hangtod mahuman ang bar examination. Dugang mensahe ni Police Captain Hazel Tuazon. Naman ang gawas sa rules and regulations sa Supreme Court, i-follow lang sa mga examiners po, sir, doon, no? And then from the law enforcement agencies, handa nga mo hatag o kanang security for the bar examiners para hapsay o malinawan ng walay problema nga na-encounter during sa ilang pag-exam po, sir. Gikan sa Davao City Police Office kung DCPO kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.